Double, double. Ana ito. Ako ikli ko. Ana ko yung kita. Ako. Score 11. 11 it. Atag. Atag. Was. Defense. Aku dah sabula. Dili ba? Unsa din? Guys! Oh! Salan! Yuk! Ha? Dapat ka. Sige. Good. Double. Basket. Ano ba ito? Kuya ka ng buwad, oh. Made by my mama. Buwad ala Iskabitsi. Kaman tayo. Yo, what's up? May adlaw yung tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing na sa no. Karon, udto na ta. So, after pila ka days, no? Sa sukad ako last nga vlog no katong dito tag plaza, no? Sa atong public content. So, kapahuway kog mga hapit makapin si Mana. Si Mana gaday kapin. So, karon buhat kog nibalik kog buhat og content, no? So, I'm back mga ga. So, ano ta? Samok-samok na sa inyong newsfeed o sa notification sa inyong YouTube sa mga nak-subscribe, no? So, walang gusto lang akong isulti sa inyo nga I'm back and welcome back to my channel, no? Sa pila ka adlaw na buhay ta. O, sa pila ka adlaw din nga ni pahuway ko. Nitambay ko gadget sa TikTok, no? So, nag-TikTok mga TikTokers na karon. So, bisitahan niyo akong TikTok account mga Ganoy TV ra gyapon, no? So, karon day sa ato pagtambay-tambay, no, bantayan, no, sa kuan Facebook, no, huma naman ng Valentine. So, focus balik sa eleksyon, no, daghan na kayo mga memes ng gawas, no, mga unsa pa na diha nga mga issue, no, sa mga isig ka kandidato, no. So, gusto lang ko isulti sa inyo ha. Sa akong isulti na alas nga kita niyo tagsa sa to natay iya kandidato nga ato nagustuhan, no. So, sa ato pagsuporta sa atong kandidato, tungod sa atong sige post-post or pag-share diyan, no, labi naglaban kita sa atong kandidato, makita tag-away. So, para malikayan na to ng away mga ga, para nako lang, no, kung ganahan ka mo share o mo suporta sa unang ikisulti sa una, suporta sa way pagpanaot, no. Unya dapat kung sa mga napilian sa imong silingan or sa imong kaila dia, irespeto mo yung pinaka the best way, no, para di gid mag-away, no. Respeto gid mga ga, no. Kay kuan respect, it is a term of, it is a kuan, no, usa sa gesture sa love, no. So kung love mo sa katao, sa example imong barkada or silingan o sa pa na nga nagkalalis mo tungod ng eleksyon, dapat respetuon na nimo yang desisyon, no, sa iyang gusto pilian. Kay kung naka-respeto sa katao, so laban mo siya. So kung atong spread ato, spread love kay imbis sa hate, no. So dito mag-away tungod ng eleksyon kay kuha na kayo, gubot na kayo Facebook. So siya, respeto lang yang kuan, yang ganahan nga pilion kandidato para respetuon po kaniya sa iya mong napilian. So mao na akong i-share sa abotan ng kanang grabe na kagubot ang kuan ron social media tungod sa eleksyon. So karon day ato ko sa kuan shop na rin master gyapon, no. Hindi was mig trabaho dito nya kuan kanang practice mi o balik sa
drum corps no kay level 1 naman no daog bugol dara. Bugol. Level 1 naman balik ato ang City of Bugo so maayo kayo kay na makapractice mig balik so masin na may booking umaabot mga ga. So ato dito. Nanako dire sa kuan nanaday mi dire sa kuan mga ga. SBS Auto Repair Shop no. Mao ra po yung kauban no. Grabe ka sa ngayon. Kami sangay. Si Naldo dito. Eh napuno sa si Yoyo. Amo sa ning trabaho on dire kay para ikaw man ni. Practice mi yung hapon og nay manambong kay murag nag-chat si master sa group chat. Wa may kuan, wa man sila nung baling. Wa may nagad. Kamera ko nang upat practice ni. Update ang tamo niyang hapon kung sila ka ni. Naidlang ginagmay. Panginabuhi ginagmay mga ga. Bunal legaw. Mate ka na balon. Tarpulin. Dara gwapo. Ada tagaw, ba't tagaw? Tuwasod. Sayang. Tere na bete. Tawagis mama ni mo ha. Ari, lamat ah. Huwag lima. Manamig sideline, nari na po mi sa drums, drum and bugle sa mi. Okay na ka, no man, bis drum ka. Nari nagtrabaho tiwas bis drum. Gaganal do lingko ni no. Kaka. Gopo. Tama ka mo son. Tama. Ay, selamat ibinlang daw snack. Ay sabak, may mga sila. Ha? Buka picture ka sa kuha? Ay, mauwaw ta na. Mauwaw boy. Ha? Tiyan niya ron. Kausok maruya kay. Pinangga kay minya, gibin lang yung maruya. Shout out, Evan. No, shout out yourself. Shout out to me. Galingon. Nanabi dali sa among mga practice area. Ha? Love life oh. Sipa love life pa na ito magkao. Entongs. Ay, natig-view dali mga ayos ka no? So kanina din nga area diri no sa kuan ni Barangay Pandan ni no. Ato ni pagkuan Paskog sa pag Valentine's kato na mga picture-picturean diri. Lo ko kasuroy diri. Suroy mo kay musiga na inyang gabi kanang kahoy. Ay kay view diri. Mountain view. Ani batay na kay na Junel. Practice sa mga ga. Mga sabi diri. Tayo sa mi. Bunal sa mi kayo. Bunal. Ayo, way now. Ug mutayob ka naman, bunal man drum. Pating na isa naman. Sama kay. Ito yung view. Dapat mga boys. Aga, ito yung view mga. Dapat. Dara nindot. Patay na. Nino to dato. Break sa break. Mga ga, toxic. Toxic. Unya na sana mo ni kabate sa inyo gumanda kayo mag-toxic kayo. Manguli na mi. Bili ta na birthday sa imo gaw. Yaway, sobre mo. Sobre na kanita. Kami lang kahoy ang musika. Kami lang kahoy mga gaw, ang musika stanod. Manguli na mi mga gaw kay manawi practice. Pangon. Bye. Ambeng. Hinahinay lang mo ha. 120 lang. Pabayra sa Maria sir. Dahan ka ni ikaw sir. Anong kabuk ikaw ni? Asa mo ka? Ano mo ulit ni Gwan? Ato di mo sila anal? Kaya rara ko good sir. Pabati-bati na ikaw gasolina. Kali, 30 plite good. Plite itong hatag sir. Plite ba? Murag, di mo na sa Maruya. Pa? Unong ka buok. Thank you kay Naya sa paghatag sir. Salamat kayo sa pag-sponsor sa mask. Ando na mi. Ari na mi nay. Bye. So mga susunod ng karang adlaw mga gano. Bali na kog buhat og vlog no. Daily vlog ba ko or basta magbuhat og balik content sa YouTube no. Ay na pahuway tag taas-taas. So bunal rata permanente. Kapoy gusto mong lakaw ron pero kira to. Please. Natin na buhat.
So naam kita yung mga di pa naguyon sa decision mga gano or dili pag sinabtan na no. Ako masulti ana kuan ra gid dapat kana mga panagbangi no or kuan dili pag uyon sa usa ka desisyon no. Atro mapangitaan gid solusyon. Og ang number 1 nga solusyon na para nako ang respeto gid no. So kung respetoon nimo iyang decision, nga na yung decision og once nagrespeto nimo yung decision, so imong decision respetoon sa na siya niya no. So magrespeto ay ragad mo gina kuan para dili magagubot no, para nako ana gina ang solusyon sa para di magagubot no. Kay ang respeto gid. Okay, once respeto nimo siya, respeto sa kaniya kay ana ra man give and take ra man ang respect. So man siya dili man ilargo gihatag kundi magin man nimo no. So para malikayan ang panag-away or panagubot no, respeto gid sama sa nitabo karon sa ano Ukraine ug sa Russia no. Nagagubot sila bot lang sa jud kay nung dana wala mo kay ko kakuan sa balita no, basta kay nagubot jud sila. So para nako malikayan tanang panagubot no, usa sa paglikay sa panagubot no ang pagrespeto sa usa-usa ka desisyon og kuano mga prinsipyo sa usa ka tawo. Imo ra respetuon sila para respetuon pud kanila nya malikayan na tanang panagubot og inana man gani mag-isig paminaway lang ta ba nya ang di na to makasinabtan na pangitag pagi. Respetuon ang desisyon sa usa, respetuon pud para at the end of the day mapangitag solusyon niya walay gubot mahitabo anaragora para nako. So nawat ko nga magkita pa tayo balik no sa kung sunod nga mga vlog no, makabdili vlog ta, magdili vlog ta, magdili dili sad di lang ito kuan ilang ito basta magbuhat og mga vlog nga kanang para nako ang ayan i-share ninyo no or kanang makalingaw ninyo sa mga avid na mga viewers diya sa mga sigtan sa tuwa. So George naot ko nga kita pa tayo balik mga ga, naot ko nga di mo pula no. So welcome back to my channel. So that's all for today, naot ko magkita pa tayo balik sig balik. So Ganoy TV and I out, bye bye.